everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Doon na nag-andam si attorney nga atong kapuy-an, pre. Ha? Hala, uy. Kaikog naman kaayo na mo ni mo, uy, attorney. Uy. Noon sa karayan? Meron ka? Han? Ganun hilak man ka. Attorney! Oh, uy, ay, ay, uy! Mahusos ang karoon sa attorney, oy! Uy, nagbakos ako. Hugot lang akong bakos. Han, nga naman ka. Barog lang, Ryan. Kalahin ba tanaw sa ning buhat ni mo eh? Barog, oy! Ano man ka? Natandong magupag-ayo, attorney. Lamin mo, ikaw gid ang tinuod nga anghel sa mong kinabuhi ni Irene. Ikaw gid, attorney. Ko, manggod. Ah? Eh, kung di patungod na ako, di ninyo makaila si attorney. Maog yun. Mao nga salamat kid kaayo, Angel. Salamat ninyo ni attorney. Uy, sa pa yan. Pero naibaw mo asa mo papuyon temporary ni attorney? Asa di ay? Sa iyang mansyon. Ha? Wa ka kadungog. Uy, ayaw, uy. Nga mo baliban magahan? Mahikog tang attorney, uy. Kuan ka na to refuse an offer is an insult ba ya, di ba? Pero, Bitaw. pero, Ay, kabala ka, Irene. Pagsara man na si attorney mo puyo dito kay naapa man na siya laing mga bahay. Naapa na siya condominium unit. Mo ba? Datuago din ni mo, attorney. Actually. Ay, oo. Kanang, Oo, dato kay ni sa attorney, pero lucky ra gini siya. So, final na ha. Inig-discharge ni mo din sa ospital. Diretso na kas mansyon ni attorney. Sige ha, biyano na mo kay ako to andamon ang mansyon. Tabang, anong ikaw may muandam? Ay, alam nga si attorney imong paandamon. Dugay gud ko niyang maid. Maong suhito ko sa mansyon. sige, Irene, Ryan. Panlakaw sa mi si Angel, ha? Sige, attorney. Sige. Salamat kayo, attorney, ha? Tao na. Ay, to di ay. Diriyot ko malimot og type da. Aw, sulti di ay. Kamurang magtiayon ang papuyon ni attorney sa mansyon ha. Wanay lain. Tana, attorney. Lingawan ako sa dagway ni Ryan, oy. Gusto siya mo reklamo pero di ka sulti. Maglabat tong adoro sa unyas runa. Aw. Si Irene gito ang iyang paniyoon ni mo. Aw, moingon bisag ko nga anha sila pangyoon nimo. Imog yung gilisod-lisod si Ryan, no? May gani ako pa siya giapil. So, diretso na ta karon sa mansyon? Nakontak na maka nimo ang cleaning service. Oo. Nagkuha na lang to sa kong go signal. Okay, sige. Kunta ka nagbalik. Diretso na ta dito. Pagpa-deliver na lang sa pagkaon. Ano ka sa kwarto sa silong mo, stay? Siyempre, made good ko. Alangan, adto ko sa akong original na kwarto. Pero, Kagwapo ra sa dining kwartuha, gamay lang. hinoon. Pero, ang ako lang ba? Ay na lang gug reklamo, good. Basta kay kining kwartuha akong gamiton, period. Wow! Kuyogin na sila sa ilang kwarto, Angel. Sige, attorney, ako rin bahala nila. Pahuway lang sa dito. Asa man ka mo pahoy? Oh. Asa man ko kwarto mo ato? Lingkod na lang sa diha, attorney. Ayaw, uy. Ayaw, Angel. Papahawaya lang sila sa attorney sa iyang kwarto.
Nawaw na ba gid kaayo mi niya. Bitaw, Angel. May kugta ni attorney, uy. Ikanalay tabang og pahiluna na mo. Ambi ang yawi, Angel. Gihatag man to nako nimo ang yawi. Ambi ang yawi sa imong kwarto ba? Dali kay tingalig. Patingadi sila. Mm. Ambi na, Angel. Ihatag na din, Angel. Ayaw na ngayon sa attorney. Angel? Nara, attorney. Nara ang yawi sa imong kwarto. Sige, Irene, Ryan. Attorney. Si Angel na ang bahala ninyo, okay? Pawayo na, attorney. Ay, masula. Ano mo manin ako kapangandami? Siya may akong gipaangkon ining mansyon, pero wala ko kaandami. Ug iyang kwarto. Angel. Dadaan na din mis kwarto na mo. Asam na dapit, ha? Sa second floor, senyorito. Oo. Saka lang. Wow! Mauni mo kwarto? Angel, kadako ini, uy. Mura magkatuluhon ang among kwarto, ani? Kang kitsa maning kwarto, ha, Angel? Guest room ni. Mao ni pinakadako sa mga guest room. Mga, Pila di ay ka guest room? Tolo. Hala, no? sa ato pa, kung guest room na ni, usa di kadako ang kwarto ni attorney, no? Katunga sa third floor. Ha? Dako asa? Unsa pa di ang mga kwarto sa third floor? Study o gym. Gym. Pwede may makagamit sa gym? Ay, exclusive ra niya ang gym. Oy, kanang tibuok third floor. Exclusive ra nas tag-iya. Hala, no? Hulmigas Hulmigas ra gid ay tanong kung itandi ni attorney. Angel, pila day kwarto tanan ini mansuna? Murag, dako mo kay ni? Pito. Oh my God! Kadaghan! So, napay mga extra nga kwarto? Natukan ka no? Dako ay. Tukan lagi ka. Kwarto sa iyang mga parents. O kwarto sa iyang lula na tuas Amerika. Bag-o lang nilargag balik. O ang usa ka kwarto sa silong. Ang akong kwarto. Maba? Gamay rin mong kwarto kay katabang raman ka. Katunga ining kwarto ha. Dako sa day. Oo. O dunay kaugalingong banyo o walk-in closet. Actually, pwede ra sad siya nga guest room. Dito na lang si Rona. Kisa may nag-ingon ni mga anis Rona. Kamorang duha ang papuyon ni attorney dinhi. Why outsider? Angel, di man outsider si Rona kay ako masing igagaw. Oh, sige, ingnas attorney. Hangyo siya to ni. Tuoy kay si Rona, uy kapuy. Dili ko, uy. Maikog ko. Ikaw lingon kung gusto ka. Ikaw lang, Angel. Di ginoon ko. Kung gusto ka, ikay ingon ni attorney. Kuha ako diri yan. Luoy ng kayo ko diri ba? Wala ka mo sa evacuation center? Bati kayo dito, uy. Crowded kaayo. Wa kay privacy. Natural kay evacuation center. Muana na lang ko sa ospital, uy. Wala mi sa ospital karon eh. Ha? Nami sa mansyon ni attorney. Unsa? Mansyon ang inyong gipuy-an? Oo. Kapihalay ka na ko. Nindot kayo. Ang among kwarto diri, times 3 sa among kwarto. Unsa? Lagi. Katong imong kwarto? Si Ara to diri kadaka. Ay, kun mo na. Paanaadayon ko yan. Asa mo na dapit kay magtaksi na lang ko. Aro na, kuan. Kamera man ni Irene ang papuyo ni attorney diri. Wa magkagiapil. Unsa? Pwede ko palabot ana, uy. Kinahanglan nga apil ko diha. Na si attorney. Na gyud si attorney ha. Di lagi pwede. Sulti ko. Asa dapita kay ako mismo ang hangyo ni attorney. Ha? Asa na dapita ha? Asa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.